Ay, buntag naman di ay. Kampo jud ko mata ba? Sa may banha kayo oy. Mo lagi ning katinganon ning style babanha kay. Asa ka tong banha Oy. Ikaw man nigi banha dering dapita di ay. Uy, kaunsa man ka? Sa muka, oy. Kasi tanaw ni mo, kita ka nga, buga tawag kahoy, mangutang na pamanggyod. Kung banha man kayo ng buga-buga ni mo. Sa'yo pag isa buntag, banha kayo? Ha? Di ko magbugha, wala misugnod. Wala asa din mong banha di ay, ha? Ambot, asa tolong, Ha? laglaag. Di mo nga di man banay mo pagpabuga nga banha kayo dere bag-ubay uno matahas. Nga, dili naman mo bugha ang akong bana. Ano di man buga ha? Kadlawon day bugaon ka. Dili naman siya mabugha nga ako. Ano di man buga ha? Gabilanha mo kasi yung subuntag. Dili naman siya ganahan ko. Hindi ka nahan ha? Ano din ang imuha ha? Yan bugaon na ako ron. Bughaan, ikaw na kay bugha na ha, umigo. Say buga. Bugha ako, umigo, pre. Say buga. Nga ako buga. Nga na kay bana. Di ko. Oy, bahala ka.